karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Iyan! Palayasan nas Binoy ha! Hapit ko niya ibangga! Ug ikaw, ngayon nag-una-una kang pauli ha! Unsa man! Option yun di mo nga kong pailob ha! Hilom! Tito Ed! Malisulti ko ni mo! Lira! Hilom! Tito! Uyab sila si Ian o Galaksan! Gusto nyo ka mamatay sa papa? Ha? Pwes, ikaw ang una na kong patyon! Ian! Ian! Mo hilom? Ha? Alam ko si... Ayaw na to kasi Ma'am Lira. Ay, mamatay na siya. Patyon ko na yung animal! Alam ko, ay, patay. Patyon taga! Iyan na yung badya si Lira! Unsa ba? Patyon gyuday ko ni mo. Oh! Patyon taga dya! Kung dunay mahitabo sa kong aman! Patyon taga! Magbayad mo ining inyong kibuhat na ko! Ikaw ang magbayad kung mamatay ang akong bana! Otro ka ba? Mamatay pa unta ka! Unsa man ka? Nasudlan na kag daot ang espiritu? Ha? Pinoy! Ikaw na bahala ng bayana! Mga panuway mo! Wala, oy. Ikaw man nayawaan, Ma'am Lira, oy. Natanawan ako ng naong nimo. Sungay na lang kuwang nimo, Ma'am. Hilang! Balik ka dire! Ma'am Lira, oy. Aloy, tawag ka! Ay! Aloy, Ikaw tawag mahimutan nimo, sa Ma'am. akong kalagot! Pinay ka, taga mo. Aling tanay! Uy, naunsa naman yun na buhilang mo ang Pinoy, oy! Mga panuway mo! Balik na si Des. Mga panuway mo! Mga salbaris mo! Ikaw ang panuway, oy. Magkakag-lips. Magkakawaw lang. Noon sa naman ni Silira, mura na magnawa sa huna-huna. May kani kay wa din ni si Ed. Unsa naman ako niya pa. Unsa man kay pa, akong buhaton ni ini. Murag dili naman gid kapugan ng baba dining bayana. Di may mong makasal kami yan ng lira. Ang ko'y mamatay sa konsumisyon sa imbatasan. Bossing, kalma lang good bossing. Ayaw pa da sa kamaldita ng lariyang. Ay naman ang yabag. Ito sa sanlay. Naghilak, nagyaka. Niyapag ng tingali na siya. Kung saan man ininimo karon bossing. Mura man og mutabi ginambayhan na si mga mahan. Bayad sa nakuha nilang picture ninyo ni Alex, ha? Ambot, Binay. Naglabad ang akong kung sa akong buhatan. Ay, Dong iyan. Dong. Agoy ginoo ko. Kanang unsa man to katinuod ang gipanabing lira dong. Oh. Tinuod to nga uyab mo si Alexa. Dili lang. Wa may relasyon ni Alexa. Ako ang nabuang ng sidis. Ako lang ang nakagusto ni Alexa. Ay, Diyos ko, in town. Kada kong iskandalo ini, kung mapagawas ni Niliras publiko in town. Nang kinahanglang mapugan ni.
Di ko gustong atakihon si Papa kung mahibaw siya sa kung sa niya. Unya, magpakasal pa man kagyud ka nila riyang dong. Ay, kinoon natakda naman ko ni mo Binoy, ay! Nilira di ay! O, nang siris. Na, magpagkasal gihapon ka ng babayhana? Bisag ko na sodla nagdemonyo? O, Binoy. Yan ang gusto. Pwes, ako nang ihatag niya. Padayon ang kasal. May gani, kay wa din hing imong amahan sa pagsinggit-singgit ni Lira ganina. Binoy, kuhay ko Bino. Oh, stop po na, bossing, ha? Wait sa... Di man na solved si mong problema karon ng Bino. Bitaw dong. Kinahanglan makapanghuna-huna kag maayo, oy. Aron ang imo mga desisyon ba, dili tungod sa Bino nga nainom nimo. Kana, mauna. Unya, huna-huna ang maayo kung magpakasal, bagyod ka ni Ma'am Lariang. Kasi kung tanaw, no? Mura, nagyo kag naghikog, ana, bossing. Aw. Kung usaman ka paghikog ang among kaminyoon ni Lira. Pwes, apil siya nga mahikog. Hello? Ed? Kumusta naman mo diha sa bahay? Nag-away sila si Ian o Lira? Nga naman sab? Ed, unya na lang ta magsulti kung mabalikan na diri sa bahay, ma. Alexa, kung unsa man ang mga nahitabo diha, ayaw gyud papito. Oo, Ed. Ibutang si muna huna nga usa ka na sa tag-iya na dapita. Ed? Kung unsa man kanang naa sa imong una-una, Alexa, ato nang istoryahan ni Pauline ako diha. Iniguman sa kasal nila ni Ian ug Lira. Okay. Sige. Ipangumusta na lang ko sa imong anak. Ako sa sultihan na. Pag-amping diha. Kasakit sa kong liog. Makahibog yun is magpasakit si Ian ako. Hello? Lira? Garong nanawag ka? Gituo ko ni Ian. Ah? Uy, ano naman? Nag-away mo? Oo. Gusto mo sa inyong giawayan? Kaya nasuko man siya. Ha? Ano nasuko siya mayin mo? Kasal na ninyo, hapit, di ba? Dili mo yung mag-away mo. Bispiras na sa inyong kasal ugma. Dili mag-ayong mag-away mo. Wa ko makapugong sa kong kalagot. Iya magkukong gihagit. Gawin sa mga sa pagagit. Ha? O sa masig gibuhat mo? Ano ni mga lakaw si Ian nga dili na siya mananghid ako. Moto nga naglagot ko. Misinggit ko diri sa bahay nga uyab sila si Alexa. Absa! Anong imo man ang gibuhat? Wa pa mo makasal. Kuyaw kung atakihon si Sir Ed, o dili na yun mahinayon ang inyong kasal. Magkalagot magod si Ian. Ay, padas, imong kalagot lagi. Ang sama ka. Gamitan ang utok ni mo. Utak gamitin ba? Kinahanglang mahadlok sila sa imong hulga. Kung imo na ng buhian ang atong alas. Wala yun. Wala natin maggamit nga. Pagkasunod sila si Alexa. O ingon man si Ian sa gusto na itong mahitabo. Unsa man? In love na ka, anang Ian? Huh? Ay, binuwag niya, ha? Ayaw binigon. Nagsapo tabi ita. Magpakasal ka ni Ian, aron makapahimustas ilang kadato. Uway na usap sa itong plano. Naglagot lang ko naghuna-huna. Kahisig ko. Sige. Kinahanglan makabuhi ka, ha? Pag sorry ni Ian, kinahanglang mahinayon ang iyong kasal. Kana ang ibutang sa imong utok, Lira. Bossing. Bossing.
Bispiras na yun sa inyong kasalog, ma. Wala, busing. Ligan na yun na nimong mahimong asawa si Ma'am Lariang. Ayaw ko pahinomdom ni anak, Pinoy. Kinahanglang painamdaman ka, busing. Kaya ikaw man ang kaslunon. Wa na lami ang akong kinabuhi, Pinoy. Oh, usugoy way lami. Kadaghanan niyo kwarto niyo way lami. Doon na giday mga butang nga dili mapalit og kwarta, no? Korek yung kabusing. Sama sa gugma. Ang tinuod nga gugma, busing, no di kin mapalit og kwarta. Nahigog magid ka nas Alexa sa kong amahan. Agoy, busing. Papasa na lang na si huna-huna ang bahay ni Mama Lix, ha? Si Ma'am Lariang na lang ato ba nga pirmi? Ang inyong anak na fokusis huna-huna. Busing? Mihila ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!